Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Karon adto ta sa panultihon 25 27. Panultihon 25 versikulo 27. Atod pa sa pulong sa Dios, dili maayo ang pagpalabig kaon og dugos sama nga dili maayo nga magsigi ka og padayg. Wow. So mo niya tong kuhaan karong mensahe og ako ni siyang giuluhan og gitaytulan ko ni og don't master yourself to be praised. Sa Bisaya pa, ayaw i-master ang imong kaugalingon aron nga daygon. No? Tungod kay matod pa diri, dili daw maayo ang pagpalabig kaon og dugos. Sama nga dili maayo ang magsigi ka og padayg. No, sa English pa, too much honey is bad for you, and so is trying to win too much praise. So dili maayo. No? Diba kung malabian ta og sige ka og tamis, no, mukos man pud og diabetic. No, kung magpalabi jud kag kaon ba, kay lami go na. Ang tamis ba? So diba mukos siya og nga diabetic. And for example sa mga pagkaon, bisan dili sa mga tamis, di ba kung malabian kag kaon, naay panahon nga kay busog na kakayo ning mukaon gyud ka, murag bation nimo nga lami lang isuka. So inana ang yang pasabot aning panultihon 25-27 nga. Murag dili maayong ikatampo kini bitang murag i-train nimo imong kaugalingon, murag i-master nimo imong kaugalingon nga siging na imudayeg nimo. So, mauni ang mga karakter sa mga tao nga gitrain nila ang ilang kaugalingon para sila daigon sa mga tao. So, mauni ang unang karakter nga mugawas. Number 1, karakter nga mugawas sa mga tao nga gitrain ilang kaugalingon para daigon. Mahimo silang luuran. Luuran. Yan naman. Just like sa usa ka bata. Di ba kung ang bata sagad ka kinamanghuran, mo magimurag talangga ba? Ya murag maoy mahatagag atensyon sa ginikanan ang kinamanghuran. So maoy may sigig, ay pangayoon, ay hangyoon sa mama, o day madali dayog ka kuan, di ba? Murag moalig siya. Day pulong nga mo gawas nga gidaig man ka oy, gialig man kang bata ka. Okay, og dili na pud sa tagaan. Ug dili sa tagaag mayong atensyon sa ginikanan, tungod kay naanad siya nga siya mo sige tagaag atensyon, sa tagaag pagdaig siyang ginikanan, muna pag-abot sa mga panahon nga dili na siya daigon sa ginikanan, mura siya mangluod. O di ba? No, naay ma-relate na to ani nga usa ka bata nya nadaig ang ubang bata tapos tong iyang anak wala na daig. Pagkaduog sa iyang anak nga wala na daig, ganahan iyang anak nga siya untay daigon sige. Nakadog yang anak nga ang uban naman pagidayeg mo to nga nang luod ang yang anak. Oh. So kung mamaster ay nato ang atong kaugalingon nga paradaygon, mahimo noon tang luoran. That's why niyo na panultihon 25-27. Now di gyud maayo. Isa dili maayo na magsigi ka og padayg. Kay ang una di ang karakter nga mugawas ana, makahimo na sa tawo nga luoran. Makaluoran kini. Uyaw kaayo ng luuran. No? Mawalihan, ragpulong sa Ginoo dayon pangluod. Ano man? Kay naanad man siya katong mga pulong nga nindot lang kaayong pamation. Wa man siya naanad o mga sakit nga mga pulong. Munang pag-abot sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios, hait mo sa espadang duhay sulab, munang pagsagap niya, pagtino niya, uy, murag sakit naman ni alang nako. Dayon pangluod. So daghan kayong mga klasis tao ini. Mawalihan lang gani gamay dayong pangluod. Nga naman,
naanad sila mga nindot nga pulong. Naanad sila mga pagdaig, mga nindot kay pamation nila, naanad sila. Now, kung maanad ka, imong gimaster imong kaugalingon para daigon. That's why ang title nato, Don't Master Yourself to be Praised. Klaro kaya nimo ang bersikulo, nga dili gud maayo ang palabig kag kaam ganig dugos. Sama nga dili maayo ang magsigi ka og paday. Okay? Nasabtan naman nato mga kaigsunan. Kuyaw ni siya. Kay maanad man kag mga nindot nga mga pulong. So, kining number 1, ato ni siyang i-fight. If naataron ani nga luuranta, makoreksyonan ta, mawalihan tas pulong sa Ginoo, dayon-dayog mabati nato ang pagkapangluod diri sa sulod. Dili makita sa physical pero sa sulod mura kag aksyon ka og pangluod, kinahanglang i-fight nato na. Kinahanglang i-anad nato atong kaugalingon nga dapat pud ay mamati pugong mga sakit ng mga pulong. Dapat pud ay mudawat kung mga sakit ng mga pulong. Yun ana siya. Nganuman, kung maanad pug ka og dawat o mga sakit ng mga pulong, wow. Bulahan ka. Ang Bible nga ingon. Bulahan ang mga tao nga nakaagi og inana ng mga paglibak, mga pagtamay. Sakit mga pulong. Now, si Jesus o si Apostol Pablo, kung imong tanawon sa ilang pagministry, si Jesus, siya ay dapat daigon. Kay daghan siya mga nahimo. No? Daghang mga milagro, daghang mga gihimo niya, mga pagpakita sa mga tao nga dapat daigon. Pero, bisan gani kato yung ipakita mga milagro nga dapat daigon, wala gani daiga sa mga tao. Nga dapat gitong daigon siya. Si Pablo, dapat man gitong daigon sila. Kay daghan man kayo silang gibuhat nga mga milagro, daghang mga taong nanuon nila. Pero damor hinuon silang nagbuhat ana, damor ginong daghang ni alkontra nila. Ngano man? Kita, doon na ba tayo nabuhat nga labaw pa nilang Jesus o labaw pa ni Apostol Pablo? Wala man gani. Nya ganahan ta mga pagdaig. Di ba? So, kinahanglang dili nato i-master atong kaugalingong pagdaig. Ano man kay ang angayang daigon ra ani, ang ayang mudawas pagdaig mao ang atong Ginoo. Kita igo malaman tang gigamit, instrumento malaman ta. Ngano man gi-instructionan ta ani, dili nato i-master ang daig para daigon ta para nga dili ta mahimong luoran. Pag abot sa pulong sa Ginoo, dili ka mangluod. Now kay umaanad ka aning pagkaluuran. Tungod kay nakaduog kag sakit ng mga pulong. Lisod kaayo. So, number 2 nga karakter sa tao nga gimaster niya ang kaugalingon para daigon. Dili lang kay luuran, mahimo pug kang sinahan. Sinahan? Subang masina. Ang sinahan, gusto na siya nga makuha niya ang tanang atensyon sa mga tao ngadto ra gyud niya. Adto ra gyud tingog niya. That's why kung dili siya ang matensyonan, tuwa sa uban ang mga pagdaig, dili na niya, may tabo nga masina siya. Ngano man kay naanad man siya, nga siya mo'y daigon sa una. Diba? Adto nato ni makuha si kinaiyan ni King Saul. Si King Saul, the first king of Israel, siya ang hari nga daghan kay mudahig niya. Ignaay gubat, nya inikulit nila sa gubat, taguon dayon si King Saul para daigon siya. Daghan dayon mga babae dito magpaso para inigtagbo. Pagtagbo ni King Saul, kay si King Saul daghamang napatay. Karon igsuon kay si King Saul. Wala naman nahimot ang Ginoo ni King Saul. Doon na may gamay sang sipyat. Tapos doon ay ni-action nagpuli niya si King David. Dili pa gyud siya automatic nga na king gyud si King David kay napamas King Saul. Pero siya na gyud ang silbi ipuli ni King Saul. Muna nga sa dihang si King David ug si King Saul kuyog sila sa gubat, pag uli kay mas daghan magnapatay si King David kay ni King Saul. Matod pa sa Biblia, ang napatay ni King Saul is 1,000 lang. 1,000 lang. Pero kang King David 10,000 times. Mas daghan ang napatay ni David. So ang nahitabo ang mga babae, pag uli nilang duha, mas dito daghan kay nidaig ni King David. Og namurag nagkawala na ang pagdaig dito ni King Saul. Ang nahitabo igsoon is nasina si King Saul. Nga naman to?
Tungod kay from the start, sa sinugdanan palang daan, naanad siya nga siya mo'y daygon. Naanad siya. And then, na-transfer man ang atensyon. Dito naman ni King David ang ubang atensyon sa mga tao. Murag nawani naman si King Saul. Hindi nasina siya. Munang, ma-apply pa na sa itong kinabuhi, nga kung maanad ay kag pagdaig, kung i-master na nimo imong kaugalingon des pagdaig, maabot ang punto nga masina ka kung ang atensyon sa mga tao tuwa nas lain. Na, di ba? Sabi mo example ani, bisan sa simbahan na oy. Example, daan ka nga membro. Tapos na ibago. Ya di man gyud na maako para tanan sa pastor. Nga tagdon tanan. Naamang gyud masayloan ana. Aw, buto ang daan wala lang na laman no. Pagka sunod Domingo wala na mo simba nga naman. Wa kuno siya na lamano. Wa siya na lamano. Bali, ang gusto mo niya nga daan gud ko. Dapat kining daan mao ni akatarog maayo. Inya di man gyud na makatartanan naaman jud bago. Moto nga kay naanad man siya, nang luod siya. Tapos naapay kasina. Doble na. Luuran, nahimo ng luod, nahimo pag yung sinahan. Nakuyaw ni igsuon. Na dili ra ka matagan dayon pang luod. Kay gusto man gud aning sinahan nga kanang atensyon sa mga tao mapokus diha niya lang. Nga dili na pwede. Nga ganahan ta nga ang atensyon sa mga tao diri lang nato. Gusto kang daygon ana. Now, doon na istorya nga kaning amahan ug anak gusto sila magpadayeg ba sa mga tao. So, uyog ang amahan ug anak, kadala sila og sa kabayo. Nya lakaw sila sa dalan, nakaagi sila purok nga daghang mga tao, ilang huna-huna dito sila layo pa, yun sila kani. Kaya daghan mang tao, hindi kaagi na mo, budayeg guni sila namong tulo. Sa ilang una-una, budayeg daw itong mga tao kay wala nila sakit itong kabayo. Galakaw ra sila. Di ba ang kabayo sa lakyan mo dyan na? O galakaw silang tulo. Kabayo mo ikaw na, gasunod itong amahan, gasunod pong anak. Uy, pag abot nila dito, kaya expect mo sila dahigon. Pag abot dito sa daghan ng mga tao, niyon man itong mga tao, nausan man yung mga tao, hana? Nausan man ang amahan ng anak? Uy, walay kwinta. Kabalo sila nga ang kabayo sa lakyan. Naglakaw ra sila, wala nila sakit. Sus, kaya nakaduog man sila anak. Itong amahan ng anak. Nya, ganahan mo silang daygon. Hindi ni maayo. Di ba itong ibuhat na ninak para ay mudayag na tuan? Hindi man maayo ni. Ang naduog na to, puro man negatibo. So, ilang gihimo, pagka sunod na pong purok, plano na po sila, sabi buhato na ito lipa, para nga madayag kita. So, ang gihimo, sakya na ito ning duha. Ang kabayo ba? Di ba wala tayo sakay? Sakyan na nato ning duha pa. So, gisakyan nila ang duha. Gabagood po ning kabayo. Gabagood po ning kabayo. Doon na sila ikaduhang purok. Nana po yung mga tao. Mudahig na yun niya kaysa unang purok. Saway man, kawala na mo sakya. Siyaro, gisakyan naman na mo ni. So, pag abot sa ikaduhang purok, iyon na po itong mga tao. Anaunsa man yung mga tao, hana? Wa man maluyan ang kabayong gabagood. Dapat naglakaw na sila. Wa sila maluyan ng kabayong gabagood. So, diha sila, nasakitan sila. Kaya ilag yung gusto, kaya naanan sila pagdaig ba? Sakitan sila. Sa di naman himayo pa. Gani ha, wala sakye, isaway ta. Karon gisakyan na ginatong duha, isaway gyapon. Ikatulo, plano sila kay para yung daikon ba? Ikatulo, mas mayo dugay pa, ikaw na lang mo sakay. Ikaw na lang musakay. Tapos ako, magsunod ra. Okay, ikatulong, purok. Narapoy daghang tao. Pag-agi nila, ingon na po itong mga tao. Naunsa po ng amahana. Wagoy kwinta. Na ay anak taon, luoy kaayo, gasunod-sunod ang anak. Ang amahan taong gulang na. Huwag tayo gasakay. Luoy taon kayo ng anak. O di, guol gapon sila, kaya may nidaig. Iyon na po itong amahan. Baylo na po tanak. Ikaw na po'y sakay, ako na po'y lakaw. Siyaro ko aji mo daig. Di sakay na po ng anak. Ato na po daghang tao pag-agi. Yan na po mga tao. Naunsa man yung anak ka? Wa may kwinta. Ang amahan, bali ng kulangan itaw, kakuy-kuy na. Siya ang anak mo, patawhay sakay ng kabayo. Wa dyan ni daig nila. Ila nakapurok to ila nagyan. Muto ga, una-una sila, unsa may solusyon ani?
para maday kita ani pa. Amo to. Ang ilang gibuhat yun, last na gyud pa, masyaro walay mo dayon. Ang ilang gihimo, kay upat man nagtil ng kabayo, itagsaan nila, amahan og anak. Ikaw dias loyo pa, ako pudris tubangan. Gikupta nila ning tiil sa kabayo, o giaswat nila ni kabayo. O di ba? Sila nagisakya sa kabayo, para daygon yun. Dua ka buhok tiil, itagsaan nila. Madaog naman. Di na, kapag sila dito. Paso, di naghanap po mga tao, giingnan no sila. Nanabuang na yun yung amahan o anak o. Iba ang kabayo. Salakyan ang kabayo. Sila na nagisakya sa kabayo. Kaya ilamang sila may paradaygon sila. O di ba? Kung imong tanawon, gusto sila ang amahan ng anak, gusto nga ang atensyon sa mga tao, uday nila. Munang ilad yung himuon bisag unsa para lang yung daygon nila. Daygon sila, pero wala na itabo. Damor hinon sila nagpaday, damor hinon sila gisaway. Na mo po niya may tabo sa tuang kinabuhi. Damor ka magmaster sa mong kaugalingon nga para daygo sa uban. Damor nga daghan hinoong usaway ni. Ngano man na? Nga imbis imong gihimo para daygon ka sa uban. Damor man ka sawayon. Tungod kay angayan ra yung daygon, mao ang Ginoo. Mao na siya. Muna nga sa atong kinabuhi atong i-apply. Nga if naay mga mas daghan ang mga dili pagday nga nani mo karon, ingnon ti ka, nga kung daghan ang mga dili mayong mga sitwasyon nga niabot nimo, mga dili mayong pulong niabot nimo, kana gitawagas Biblia og bulahan. Blessed ka kung mga sakit nga pulong sige nimong naani, mga pagpamuyboy sige nimo naani. Mga ikaw gikasinahan, ulahan ka. Pero kung ikaw minasina, alaot ka. Alaot ang tao nga mo'y masina. Siking Saul na imong alaot. Ang gikasinahan, mo'y bulahan, siking David. Now, i-apply nato sa itong kaugalingon. Dili nato i-master nga para dayguntas mga tao. Last nga punto igsoon. Makahimo kinig pagpamuyboy. Makahaling kinis pamuyboy. Kung naanad kag pagday, makahaling na sa pagpamuyboy, kabalawon ta na pulong pamuyboy. Kaya bang, og di patungod na ako, dili ka makagraduate. O di ba? Mura pagpamuyboy. Og dili pa ako, nga naggasto nimo, dili ka may ana karon. So, muna gitawag og pagpamuyboy. Now, gusto di ay siya, nga ang iyang nagasto, nunay katumbas nga pagdaig. Pero dili igsuon. Ano man? Kaya kung imong atong buhaton day ng inana, makahaling kinis pagpamuyboy. Kung magisgod kag haling, murag mo ulbo ang imong pagkadaling mamuyboy. Now, ma-apply mo po sa kasimbahan no? Nga kung dako kayo ka natabang, dako kayo kag na donate, for example, nabatasan mo simbahan nga na mga donate. Unya, kung nadako ang imong na donate, unya naanad ka nga daygon, unya wala ka na daig, wala na pasidong gay mo ngalan simbahan nga dako ka natabang, na ay posibilidad nga mamuyboy ang tao. Posible nga mayon siya dako ra ba kung natabang unta nang simbahan. Pero wa man ko pasidunggi, wa man ibadilyo ako ngalan. Masakitan siya, naagi siya pamuyboy. Nga munang dili maayo ang magpalabi tagpaday ka ng patagad ba? Ano man? Makakus ka na siya og pagpamuyboy sa tao. Iyang ako tanan. Kung mamuyboy ta, ang pagpamuyboy igsuon, gusto siya nga siya lang ang hinungdan. Ang iyang motibo na, gusto siya nga, di patungod na ako, dili mayon ana na sila. Or bisan unsa ba? O diba? Mao ni karakter ni Satanas. Nga og dili pa ko worship leader, murag malay mahitabong worship sa langit. Worship leader man si Satanas. Worshipper guni siya. Matod pa niya sa iyong una-una, dili pa ako mo'y leader ani. Dili may ani ning simba. Dire. Kabalo man ang Ginoo. Nga mo na iyang motibo. Niya gusto naman sa Satanas nga i-worship siya sa mga anghel. Kaya mo naman iyang motive. Nga di pa tungod ako, di pa ako hanas dire, dili ni may nani ning simba. Muna yung ginawa na, i-attack siya sa kalibutan. O diba, kung imong i-apply this atong kaugalingon, if naanad kag pagdaig, naanay pagpamuybo nga niguho sa imong kinabuhi, if wala na ka na daig,
posible nga natakdan tas karakter ni Satanas. Inumdumi nga mo nay naatakan ni Satanas. Mo nay nahagbaan ni Satanas. Kaya naanad man siya pagdaig. Gusto naman niya nga mga anghel tanas langit adto na musimba niya. Atak siya. Di ba? Ma-apply po sa simbahanan, no? Doon ay simbahan na naobserbaran nga doon ay takuntigom tapos ay kusog kay moampo dito. No? Gusto ko siya nga katong yang ampo madungog gyud kadaghanan la kusog yung kayo niya. Tapos ang mga kadaghanan atensyon na siyang ampo niya na ang kadaghanan la. Sabi kusugang moampo nito ana. Pero ayang yung motibo di ay iyara na itong gikusog tong pagkaampo para nga ang mga tao ma-atensyon diya niya og muingon grabe jud siya moampo. O di ba? Doon ay mga naghimo ini. Ilalang kusog-kusogon ang ampo para ma-atensyon ang mga tao. Kusuga kay mga ampo nito ana. Pero ang motibo nila dili di ay tinuod sa tubangan sa Ginoo. Insert wala ka pahimuot sa Ginoo kun dili ipadungog lang niya sa mga tao para makaani siya og pagdaig. And dili siya maayo. Sa English pa, too much honey is bad for you. And so is trying to win too much praise. So dili siya maayo. Igsoon, jadi si family, dili nato i-master ang atong kaugalingon para daygon sa mga tao. I-master nato atong kaugalingon nga mudawat kitag mga sakit nga mga pulong gikan sa mga tao. I-master nato atong kaugalingon nga mudawat tag lain-lain nga sitwasyon, sakit ug dili sakit mo sitwasyon, i-master nato. Ngano man, if ma-master na nimo og nato nga mudawat kag bisan unsa nga sakit nga mga pulong mudangat diha nimo, if ma-master na diha nimo, bless ka. Kay makakus ka na og pagpaubos. Antun nga mudawon ka. Gigamit sa Ginoo ang mga sakit nga pulong sa mga tao para ma-develop ang atong pagpaubos. Di ba si Jesus? Grabe yung pagpaubos na itabok. Ano man, daghan kayong ni-against niya. Mga parisyo, mga pari, ni-against niya. Ilom lang siya. Ano man, na-master niya nga. Dili siya magpaday. Siya man tayo dapat daygon. Pero gi-master nga niya yung kagalingan. Dili siya dapat daygon. Matod pa niya. Ang amahan. Muy dapat daygon. Siya mangunto. Dapat daygon. Pero siya dili. Samahan ang angay mga pagdayon. So, diba? Unang atong i-practice igsoon nga mudawat ang mga sakit, mga pulong, koreksyon sa pulong sa Ginoo, di tamang luod. Amen? Pulong pang luod sa pulong sa Ginoo, bisan sakit yung mga nabatian. Ano man? If ma-practice ni mo makadawat ka sa pulong sa Ginoo bisan sakit, blessed ka. Bulahan ka. Bulahan na ang tao nga nakoreksyonan. Ano man, gihigugmas Ginoo ang tao nga i-koreksyonan pag-ayo. Pero dili ka pa koreksyon? Na. Dili ka bulahan. Bible ang gaingon. Bulahan ng mga tao nga nakoreksyonan sa pulong sa Ginoo. God bless JDC family. Don't master yourself to be praised. Imua nga ang Dios mo'y modayeg pinagi sa imong kaugalingon. Ipakita, ipadanag imong kahayag at tubangan sa mga tao aron nga sila modayeg sa Ginoo. Ayaw ipadanag imong kahayag parang ikaw daygon. Ipadanag imong kahayag ngadto sa mga tao ing pamilya para ang Dios maoy madayeg. To God be all the glory, siya ang angay daygon sa tanan. This we have received, the spirit of adoption.